Hello mga ka-riders, may buntag sa inyong tanan o welcome na naman sa akong channel. So ang buhaton ako karon mga ka-riders kay buhato ko sa Situms karon kay akong bayaran ning citation worth 500 kay nadakpan ko atong Sabado kay until now continue pa di ay ang coding. So, ga-implement pa gyapon nila. So, bayaran na to. Pwede naman unta ni din na bayaran pero bayaran lang na to kay basin maapil ta sa kaso kay kasuhan ko nila pero para nako gamay ra kayo ni siya. Kay katong sa una nako nga citation ato sa kanan akong gidala wa man ko makuha na to. Siguro gitipo lang siguro nila ang mga tanan violation saka ka nila pailan o kaso. So, bayaran na lang nato para kuan, mahuman na ning. So, let's go. So, mubayad ko karon mga ka-riders sa akong violation. Katong violation sa coding worth 500. So tanawon na to kung dali ra ba ang pagbayad karon. So balik ko ninyo mga ka-riders ato karon sa CTMS sa Lapu-Lapu. Nilibog ka nga ingon ang pulis nga continue kuno ang continue ra gyapon kuno ang coding pero libog ta ni mga motor karon nga dili man nila coding. So ambot wata kasabot atong pulisa to. So sa ibot pasabot ya. Kuang kuno coding pa kuno or na timing nga lagi ko atong time nga dakpan ko nila pero may bawa na nito mangutana ko dito sa CTMS traffic. Pangin sa ta. Pangin ta diri.
mag-busy. Ayaw na ta, dito na ta para magdali ta. Next time na ko pangin. Busy. Malangan ta, ay gapas ko sa oras. Traffic na po. Or nasa nabay disgrasya or nadaot or unsa. Ay yung usta dahil susud. So happy na kumabot sa CTNS or sa Sitom office mga riders. Ayo dali rata dito da. Ang office sa Sitom na mo diri sa Lapu-Lapu nara sa dool sa City Hall. So ang problema ni mangutana ta sa dapit ang kuan, mangutana ta ni pulis. Sir, excuse me sir, asa dapit ng office sa Sitom sir? Oops, doon na dapit sir. Awa na diri day? Oh, sa may fire. Oo, dito din no, sorry. Say salamat sir. Ora ra mo dito din, kalimot ko da. May fire bitaw. Oo, sir. Uy, wala na diri day. Channel akong idol niya, Channel 7. Channel 7. Akong idol nga bapa. Ako na ano yung katulikot. Sayang akong oras na. Butan magutaw, pa mo takasway bayad diri kad masukad diri sa Lapu-Lapu, dugay na ko nagpuyo mga almost 20 years na siguro. Butan ko ta, wala ka bayad or walang bayari. Butan naman taron si bayaran na nato. So naara dai diri ang office sa Sitom diri sa Lapu-Lapu mga ka-riders. Diri sa Hopsdom. Ayop to akong gatuan kanina, abi na ako mo to dito kay nakita mo ko to na ako sa una. Nanay diri. Ayaw makabayad na taron. Mao nagisiguro ni. So mo na Hopsdom sa mga wala pa kabalo, Hopsdom na diri sa Lapu-Lapu City. Kaya ang istorya na ako no sa may fire station. So tora ang fire station dito, tora ta. Ay mo din yung mga kuan diri kung ano yung mga COVID positive tari diri. So na ako no din mga ka-riders. So mata na ta. Marag mao gini diri. Asa ni park man? Asa nang kuan sir? Office sa Sitom. Kana? Pwede ra parking motor ano na? Hari parking dere. Sige salamat. So mauni diri dai mga ka-riders. So tarang office. So to na to para mo bayad. Kuan sa na to atong kuan. Citizen ticket.
Bayad daw ko sa kuwan sir. Sa third floor, Ano ni sito sir? Asa dire? Ani? Sige. Bayad ko ni station mo? 100. Continue ba yung kuwan ng pudding? Ano saan na? Kunyara mo makuha ng kuwan ng? Sabi na kung 500 kaya kung itong police 500 ko. Overloading ngayon. Social distancing 500. Ako, abin ako, nawala na. Mga motor ako gidala. Ito kay sakyanan pa bali-bali. Kuwabo. Dugay lang na balon mo. Okay, ito ko dito sa kuwan ba? No? Di ba na mo dito sa plaza, no? Wala na to? Dugay na kayo. Dugay na pala. Ay, sobra ako. Ako gahapon timingan ko. Nagulan man ko, nato nagilis kog chinilas. Timing kayo. Maraming lay. Dili na sana. Abi na ko giwa na kay kung sa una kay nagkuan pa to sakyanan mo ko dalhon kay na partner mo sa niya akong number last digit. Ato tin na pa di ay. Ayo rasa darakpan ko ato nakabalo ko. Napa, wag din ingon nga. Kaya makahindagan na magod ko. Abi na ko wala na. Wala na ingon nga suspend. Lockdown lang ka. Sir. Sakay na ka? So, mana mga ka-riders, ang akong nabayaran 200 ra di ay, abi man akong 500. So, salamat sa Ginoo. Nga 200 ra. At least ang 500 katong social distancing. So, sinilas di po magsinilas di po pwede di ay karon ko kabalo. So at least nakabalo na ta, continue pa din ang coding ron. So pauli na ta mga ka-riders o ari na lang ko taman sa akong vlog karon. And again sa mga taga-Lapu-Lapu, pagbantay-bantay mo mga ka-riders kay continue pa din ang coding karon. Okay.